Ang Oro Savings and Sharing Multipurpose Cooperative na organisar niadtong 1995. Kini nga kooperatiba aduna nay 6 ka branches ug 2 ka satellite office. Naga-cater kini sa mga produkto sama sa pahulam ug usab pagdawat sa inyong mga deposito, sa savings o sa time deposits. Anaa nakalain-lain nga klase sa loan. Nakitay salary loan, natay agricultural loan, SME, na mga special type of loans like Oplan Bob and educational loan, Pitikas loan, ug uban pa. Aduna usab kitay lain pang source of income sa Oro Savings and Sharing, mao ang pagpaabang sa atong building na tupad sa atong main building. Nagpaabang kita diha, doon na kita mga lawak or rooms for rent. Kinsa katong interesado mo abang or mo rental, doon na pa kami bakante dire. Usab aduna kitay mga serbisyo nga atong gidugang sa atong mga membro sa kooperatiba sama sa mga insurance. Aduna kitay insurance both life and non-life ug moasistar kita sa atong mga membro pinaagi sa pagparehistro sa atong mga sakyanan dito sa LTO. Ang atong mga branches na himutang sa Initaw, sa Balingasag, sa Taguluan, sa Damilag, Bukidnon. O doon na pa kita'y plano o naana kita'y isa ka satellite office sa Lumbia o adunay among paghimuon nga satellite office diya sa El Salvador City. Manginaot kami nga niining among pag-aghat kaninyo nga mo tampo kamo sa atong kooperatiba kay kini mauswagon o mabulahonon o nagpadayon sa pag-uswag sa pagserbisyo ngadto sa mga membro. Hinaut unta nga kini among panawagan makaabot kaninyong tanan o magpasalamat kami sa mga membro nga nag-patronize o nautunta nga adunay inyong madala nga mga kauban ninyo sa mga parente ba ninyo o inyong mga silingan nga mahimong membro sa mga kooperatiba. Maura kadto mga igsuon o daghan kayong salamat